Kumusta naman ang mga bisdak dinha sa Cebu? Gitaas na sa Pag-asa ang signal number 1 diha sa may norte sa Cebu para aning bagyo nga Pipito. Para mahibaw ta kung unsa ang mahitabo sa Sugbo karong naay moabot nga bagyo, mangayo ta og update kang One News correspondent Dale Israel. Dale, mga ilamig update dere. Yes, maayong hapon, Chiki. Dag-om tibok adlaw dinhi sa dakbayan sa Sugbo ug wala usab walay kusog nga ulan o hangin ang nasinati nato karong mga orasa. Medyo nagtaligsik ka ganiyang buntag pero naundang raman pod dayon. Bisan pa man medyo arang-arang ra ang lakat sa panahon dinhi sa Sugbo o sa syudad sa Sugbo, pipila ka mga biyahe sa barko ang gipangkansela sa Philippine Coast Guard Central Visayas. Apil niini ang mga biyahe gikan sa Cebu, padulong Camotes Island Group, Ormoc City, Salete, Bantayan Island gikan sa Hagnaya Port sa Northern Cebu ug mga biyahe gikan sa Maya Port sa Daan Bantayan. Kasi lado usab ang biyahe padulong Masbate, Calbayog ug Hilongos. Sa Bohol Province gikan sila pod ang mga biyahe gikan sa Tagbilaran City. Nangandam pod ang Coast Guard sa pag-deploy sa ilang mga tao kung adunay mga panghitabo tungod sa bagyo nga Pipito. Ganon usab ang kanselado nga mga flights Cebu Legazpi, Cebu Calbayog ug Cebu Tacloban. Naka-record ang PCG og 57 ka mga stranded passengers sa tibok Central Visayas. Adunay na pod 15 ka mga passenger vessels ug 32 ka mga cargo vessels ang nakahigot sa mga pantalan tungod kay wala pa pabiyahe. Padayon natong bantayan kining epekto ni Pipito dinhi sa tuang Kabisayan bisan pa man nga dili ta direkta nga maigo ang rehiyon. Tan-aw lang diri sa One News og 1PH para sa mga pinakaawahing balita. Sa laing bahin, Chiki, pila na katuig ang nilabay apan wala pagihapon na finalize ang malaod sa habal-habal nga maoy isa sa mga importante nga mode of transportation labi na sa mga bukid o mga lungsod sa Visayas ug Mindanao. Nibisita sa Sugbo kagahapon ang Angka CEO and founder nga si George Rieca para ikampanya ang pagpalambo sa mga benepisyo sa mga habal-habal drivers. Tibok nasod diha ang pagsuroy ug ang Cebu ang iyang unang napili nga destinasyon kay sa Cebu man daw kuno nagsugod ang termino nga habal-habal ug naapod dinhi ang isa sa pinakadaghan nga mga habal-habal drivers. Sa pagkiginabi nato kang Rieca aton gipangutana kung ngano mo intra man sa politika nga malampuson man ang iyang kumpanya sa motorcycle taxi. Dismaya kuno siya sa kahinay ug sa mga pipila ka mga provision sa balaod nun sama sa pagsagol sa og giusa ang mga rules sa tricycle ug mga habal-habal. Mao gyud nay kaapan Dale ang kahinayon pero pag amping mo din ha Dale kay abot na bias Pipito. Daghang salamat Dale Israel.